Luto tagbihon. Lagay tayo ng mantika, saka bombay, ahos. Pagka ayon na to, nikuha na sa lamas, ilono dayon ang karne, manok. Oh. Tingnan nyo. Isahon og maayo, hangtod nga, murag mo gawas-gawas na iyang pagka-brown-brown. Pwede na siya butangan og toyo. Kuha tag toyo. Medya kilo toyo, manok, aw bihon. Tangan lag 100 gramos nga toyo. Kayon, tatauran sa murag mo absorb na siya ba? No man, minta na. Minta. Ay lang good. Gamay lang kayo. Tama lang. Nahin lang, paso ang trapo. Kaman, butangag tubig. Para nito isa ka kilong bihon. Mana siya kabukalon, hangtod nga maluto ang manok, tubak. Naman, magandam tagulay para isagol anak. Kabukalon sana siya. Morning mga gulay nga isagol. Mana to preperon. Repolyo, atsal o carrots. Slice ka direct. Mana? Morning mga gulaya. Ato nang isagol niya. Dire. Bukan na, luto na siya. Yang ibalhin dire. Ready to na siyang bihon. Isa ka kilo ni tanan. Tanang ibutang dire. Diretso na. Di ini siya lapwa-lapwa. Pinisot. Mana siya. Kusa nang pa taud-tauran igo malata-lata siya gamay. Luno dahil ang gulay. Dari ko na lapwa-lapwang gulay. Ato nang ibutang. Manang mga gulay. Sa kilong bihon, medya kilong unod. Nakaka-simple magluto og sinampang ko nga bihon. Sinampang ko nga bihon. Next. Bawa na ito gamay. Kadali, hangtod ma. Laos-laos gamay ang gulay ba? Half cook naman na. Itong ban, luto na. Agi na boss. Luto na. Ato nang haonon. Ato na ibutang sa sudlanan. Ibog mo. Ano siya? Yaga-yaga na pero naamoy makuha ang gamay lison. Mau na siya ang sinis. Ano bihon gisado. Ayos. Bugal-bugal Bugal-bugal na sila. Bugal-bugal na yung bihon na.